A day in the life sa usa ka bana nga nagkasawag nurse kay nagdahong nga kalikawa sa kalisod. Hello, laing adlaw laing video na sud. Nagplano unta ko magbalik og vlog kuno ay inagting eskwela balik sa mga bata. Unya kay gingnan mo ko sa nga amo nga maghimo lagi daw ko kay nigara na po nag-distribute si Mita sa ato mga video oy. Wow. So mo to bahalag normal day hala i-vlog nato na. So mo to warag good naglabay kog basura kay murag tulo na ni kasi mana ang galaondo kamong basura dire. Kay walay mo kulikta lagi kay tungod sa holiday among garahe bayet. Murag na ni mahor kayo. Video kilom-kilom atong adlaw ron no. Sayo ra pod mi nang mata kay lagi schedule check up sa akong amo na sud. Lahi ra bigyan ni sila dire kay on time ra bigyan ni sila dire. Naana ra bata sa ato nga pinamin karakter og atik ba 30 minutes ay maabot na ug malate kayo ka dire bayet schedule na sa next week. So mao tong sa wanay langay pa giabantihan na lang puday namo. Lahi ra ba mo check up ron bayet kay nagfasting intaw ni akong amo. Kay kuha lagi siya dugo every 1 hour nya kay ikaw pa siya kuhaan og dugo bayet. Akong kwenta-kwenta mga 4 hours gyud. Nakaingon na lang yung taong kong panabange. Wala ra ba tayo mga pamahaw? Kay gapasting ra ba ka? Matanggong kita dire. Balik ka rin nga test day yes no? Kay glucose tolerance test. Para may bawa ng diabetic baka ka nang gitawag nila og gestational diabetes ba? Kabalo ra ba yun mo? Lain ra ba yun ning? Buros kay mabisag unsa ra ba dayon na ilang ihamal? Unya di naman kagabuot kay imo man ang amo. Basin unyag maputbol ka. So mao tong nahuman ra gyud me og suwa nay langay pa nang uli na lang pud dayon me. Kaya mga bagtos pud namo dadto in tahon wala pa toy mga paniudto. Pero dili na ta mabalaka ato nila kay gibirahan maputo nila ang lasagna og big sushi. Akatong niluto pa sa New Year ba? Mao nang baskog ra to sila. Nihapit na lang po dayon magduminis pizza kay ni na mapuga nakagutom sa akong amo ba yet. May gali order na midaan kay mo tong pag-abot gikuha na lang po dayon namo. Wow. Kirig-kirig yun yun People's Pizza ra ba ni with cheese. Aha, mga ambot na lang yun ko. Ang favorite pa yun sa akong amo dagdagan na sa atong timbang aning kalakiha lagi. Dahil pag abot na mo matig ipadapli na sa among silingan ng basurahan oy. Ana ra ko na give and take ba? Ako'y pagawas ang silingan po'y magpasulod. Wow. Ka very good. Ana yun na kay secure ng lumpia sa silingan ni nay parties balay. Sumoto sa wanay langay pag ipalupa dayon ng pizza oy. Gahulat na bataw ning mga bagtos namo. Hinay-hinay ra ta no kay nagsaan na bata sa pag-ung tuig nga mag-diet na ta kay murag di dako-dako na yung tagamay. Sumoto sa unang kagat grabe ang hunat halaba na tog sa wala na ko'y masulti pa kung dili ang pinakadako nga kalame. Nindot man ning ani kay healthy man ni kay mag-exercise man imong mga papangig ani aging iningkit og inusab nimo sa pagkaon. Mao nang wala na koy masulti pa kundi hala padayon dira sa imong gibate. Pa-exercise dira, pa-exercise sa imong mga panga. Imong aping ra ba kay mura na ground table. Unya pagkahuman akong inusa sa pizza, ako na lang po dayong gipagawas ang pinutos nga lechon ug ang mga frozen nato nga tangkong. Aron maginahinay ra po nagkalanay mintras ng walking ta kunuhay ba kay kailangan nato na hiliso ng mga pizza nga atong gilamoy ganiha. Wow. Mo nang iahawhag ta mo pagbag-ong tuig, pagbag-ong ako na mo. Kay para ra po na sa tuwa no, kay kanang mga kahagog sacrifices nimo sa imo pag-exercise. Promise maabot ang bagong tuig, makaingon na lang jud ka og may gali na mati kong yeyets. So mga to pagkaabot na to kay ting panihapon naman sa yung timing kayo nga nalanan na to pinutos na to nga lechon na to automatic mamunggos ta ron kay murag bidli naman kayo ning sigira tag karne panabange. Mao na ni akong giingon lagi mga temptasyon sa kinabuhi ba unsaon na naman to atong walking na to og mga motivational quotes bayuta ka. Unsaon man ni ron paksit asang bilbil yeyet ani. Next time na lang puta mag day 1 ani. So mao tong wala na ilangay pa, magdungan ta kalame. Ayun syempre ka naman kabagtusan na to dira basta hamal na ganay di yun na siya magpapilde. Wow. Abas na kay ganahan na galing niya sa Sudan, automatic mura na dayon na siya magmukbang. Pertir ba kayo kalami lang tawon pag muhamal na siya oy. Mo na kung ingani imong customer na astang lamia mo luto og Sudan oy. Ang ako lang kay bisan unsaon nilag hamal di gyud manambok ni mga bata oy. Dayon pagkahuman na mo panihapon din alas 7 naman gadali-dali na po may hatod ani akong amo. Den kakuy-kuyog na lang po di ako mga bagtos ug nganong ganahan ni sila magkuy-kuyog nga arang tugnawa man kayo. You said there's no boxes, but not a boxes. Dayon pagkahuman na mo hatod sa akong amo nagpatubi na lang po dayon me kining kalit rag warning among sakyanan giuhaw na daw mo gipainom na lang pod nako. So mao to naabot ra gyud me normal nga adlaw ra ni giyaw-yawan kamay automatic reels na dayon. So maura to, ampo ug amping, out!